So karon mga kawais, ato nang tubagon ang mga storya sa uban no ngano daw mga nagnegosyo ug mga negosyante kay way permi kwarta. Nga imong hurman umingog way kwarta nga kay bulungan nga nagnegosyo kay ka dapat naadyo kay kwarta. So ang tubagan ng mga kawais no, way kwarta kay mahitungod na sa mga produkto. Ang kwarta na ay kwarta onda pero gina-reinvest ra, ginapatuyok-tuyok ra ug mao ni ang tubag sa inyong pangutana. Idemon ako. So karon kay ice cream na to nahisgutan ganiya sa akong video no kay wa na stock. So karon nagpa-deliver man ko, nag-text ko sa akong agent nga na-assign diri select a product. Nagkuan ko dito, nag-prepare ko, nag-send ko sa mga produkto nga akong ipa-deliver nga mga kulang good. So mo to mga kawais no, ang nikabat sa akong ipa-deliver unya mga kawais kay unya pa man daw maabot ang stocks, which is pakita na ko unya nikabot nila kay 10,545 worth 10,545 ang atong bayron mabayran sa ilaha. So mo na mga kawais no, mao waningon mig walay kwarta, walay magdili makapahuram kay tungod ibalik ra pud namo ang kapital ug ang ginansya ato kapital ug ang tubo ato i-reinvest ra pud namo, piluon na pud namo kay para matuyok ra ba ruling ra mga negosyo mga kawais. Mo na dapat masabtan pud sa uban nga kanang malain gud gyud buot kung manghuram sila tapos manghuram sila no tapos balibaran ya pagkahiman-himan makita nila nagpa-deliver siya karon di mo pahuram og kwarta ingon ugoy kwarta niya nagpa-deliver ligod sabto na lang ninyo aka na siya karang kwartahan gikan na siya sa halin rapod o kailangan ibalik po to kaya kung ipahuram na mo ni siya unsan na mo yung iparuling mahanaw na unsan na mo yung paliton nga wala na hanaw naman yung ang tindahan diri ato na pud muglayo biyahe muglayo diba so mo ani ron ora jud mo ang kuan dangat ani dili magpautang ang mga usayang mga negosyante say gani sila gani kay kung nakay kwarta makawis no tambag manggani no nay manghuram sa imo nya tanaw nimo nga dili ka pahuram. Instead na pautangon mo siya makaway sa tagaan na lang nimo siya sa kwarta nga so haom ra nimo kasing-kasing nga mawala ra sa imo ha. Ano gud makawais isa magdumot ka siya nga wa ka gibayaran. So mo to makawais no, balik ta kung pila tong amount sa ice cream ni pa-deliver na to karong adlaw which is December 26, 2024 ta karon makawais. Ug kamo dira pag restock na pud mo. So mo ni makawais no, mo ning kwartaha nga ato ra pud ning ipagawas ug ibayad dito So worth 10,545 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,000 2, 3, 4, 5 20, 40, 50, 65 500 2, 3, 4, 500 20 20 40 5 sobra patag 10. So mo to makawais na reinvest lang jud ta ug unya kay pakita inigabot nila akong pana video para makita jud ninyo kung tinuod ba na akong istorya. So let's go. So mo to makawais naabot na karon ang itong ipa-order nga ice cream ano siya ug tanaw na to karon ang resibo ug unsa to mga items na ang ipa-deliver na ako. Let's go. Gibahak. So giabo na karon mga kawais ang ice cream magipa-deliver. Kamo ni siya. So duha jud ni kakuan. So morning uban mga kawais no, kailangan nato ni pasulod na tog una kay ang uban giabo pa man dito ana. Kani pasulod didaan kay para dili mga tunaw. So guys. Tara, hawan kayo. Tandaan, pasaka ko to. Ano, mag-FIFO. Tara. Doon, bilib yung isa. First in, first out. Muna. Kinahalin lang ito. Napasok na sila. Boss, may double dutch. So, muna kawais, no, ang na-order karon adlaw. Look. Tara. So, muna siya, apit pa na tumba. Kuniti ka dali dyan. Ay, kuyo. Kuniti dyan. Ano. All good sa mga kawais no, na-deliver na ni sir ug mao ni ang bayad nato ug mao ning hinungdan mga kawais nga dili mi kapahuram og kwarta sa mga manghuram sa mua kay ang kwarta gipag-igura po na gipagunit sa mua ug amo ra po na ibalik.